Sumala sa Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Tungod sa kasubo, gigisi ni Josue ang iyang bisti o mihapa siya sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabi. O gibutangan nila gabog ang ulo nila aron pagpaila sa ilang kasubo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod gatig paminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giulukan ang kakayag sa pagtuong Katoliko niyan usab sa kahanginan. Of course, diriya po no, sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita og madungog usab no, sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Huwag ay mong kalimot nga sa radio, naka-simulcast po ni sa FM band no, sa 94.1 o 94.1 FM. Okay no, mga tinahod nga tigpaminaw, atong gibasa ang Josue City Size no, isip pa si unas atong tulumanon karon. Kung ano nga ato ding gibasa kay usan ni sa mga tudlings Biblia nga atong gigamit o gihimong kapasikaranan o gigamit sa pagpamatuod nga dili tanang yukbo nga mag-atubang sa usa ka butang maribulto man o usa man kabuhi nga pagkamao usa ka tawo. Dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Unya niining higayon na karon nagtumbok gayod sa larawan. Magamit kini nga tudling sa Biblia isip ehemplo. Kung adunay mangutana nato nga pananglit moingon sila, Brad Veritas, naabay mabasa sa Biblia letra por letra nga himuon natong ehemplo o example nga ang mga katawhan sa Diyos niadto kung musimba sa Diyos o muyukbo sa Diyos, adunay makita nga usa ka butang diya sa tubangan. But pasabot kana bang ribulto kay kitagong mga Katoliko matud pa nila no, naamang gyud mo no, kamu mga Katoliko kung muyukbo mo naam gyud mga larawan diya sa inyong atubangan. Sa Biblia naabay example ana ehemplo. Well, ato ning usbon pagbasa uban na sa emphasis o uban sa pag-connect o pagdugtong ani nga bersikulo sa ubang bersikulo aron mahulagway nato og unsa ning gihisgutan dinhi no, mahitungod anang pagyukbo og tinuod ba nang giingon sa uban nga wala gyoy makita nga larawan o wala gyoy makita nga usa ka butang diha sa atubangan kung magsimba sa Diyos, no? Kay nahinumdum ko sa usa gihapon no, sa mga igsuon natong nahimulag nga dili na mga Katoliko ilang kutloon ng sa Juan Kapitulo 4 versikulo 24 nga ang Diyos is Espiritu. Ang Diyos is Espiritu o walay unod og mga bukog matud pa sa Lucas 24:39. Ug niya matud pa lagi diha nga kung magsimba sa Dios, magsimba diha sa Espiritu. Nya mao lagi wa may unod og bukog. Diyan sumala sa 1 Timoteo 1:17 dili man makita ang Dios. Mao nang akong magsimba o magyukbo ta sa Dios, wala gyud kunoy kana bang butang nga makita diya sa tubangan.
Unang-una no mga igsuon, kanang pag-ingon nga musimba ta sa Dios sa Espiritu, tinuod na ato ng gidawat o wala na nato supaka. Kaya ang Diyos Espiritu, unya, dili man siya makita. So kinahanglan ato siyang simbahon, isip dili makita. Kaya tuwa man siya sa langit, no? Pero dili na buot ipasabot nga walay mga simbolo o wala gyoy makita nga hulagway o wala gyoy butang diha sa atubangan. Dili na pagasabton sa ingon ni ana kay unang-una kung atong hunaon nga diha sa templo sa Dios. Labi na niadto, mo man yun ay tawag, no, sa balay sa Dios, no, templo. Gani gihulagway ni sa Biblia nga doon na manggali mga imahen, no, mga igsuon, no. Unya ang templo sa Dios o simbahan sa Dios, balay alampuanan, naamang yun ni makita. Kana una pa lang kanang bungbong, mga haligi, o kanang atop. Na kung magsimba ta diya sa sulod, dili buot ipasabot, no? Nga wala gyud makita nga butang diya sa tubangan. Nga silbing ana diha, no? Ang presensya sa Dios dili na pagasabton sa ingon ni ana. Unsa may gibasihan anak nimo Veritas? Well, kung nagkapaminaw mo ni atong tulumanon sa miagi, no? Giklaro man nato to nga diha sa templo sa Dios doon nagyoy mga imahen, no? Sama pa lang lit sa mabasa nato sa 2 Kronikas, no? Timan ino, i-take note ninyo mga igsoon, 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 og 10. May siguro basahon na ito ni, no? 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 og 10. Atong kutloon, basahon. Gihalupan niya ang tibuok templo og bulawan. Og bulawan ang baga sa gunting, mga bakalan, mga bungbong, og mga pultahan ni ini. Og gidibuhuan niya mga kiruben. Ang mga bungbong sa mga kiruben, larawan sa anghel, no? So, diya sa bungbong kuno sa templo na ay mga larawan sa anghel, no? Kung muanha mo o kung nakasulod mo diya sa kamong mga dili katoliko, kung nakasulod manggaling mo diya sa simbahan, no? Katedral, no? Nato diri sa Dipolog, no? Katedral sa Katoliko. Di ba na ay mga kiruben makita na to sa bungbong, musig kakilid. So gani, no, biblical dahil ng katedral o simbahan sa Katoliko kana ay mga kiruben diya sa sulod o larawan sa anghel. Kay bisan pa ni adto gihulagway kana nga nagyoy mga larawan o kiruben o dagway sa anghel. Ang dapit nga labing balaan gibuhatan niya duha ka kiruben, larawan sa anghel, nga metal gihalupan niya bulawan. Unya laing tudling sa Biblia sa 1 Hari 6:23 ngadtos 29, no? No, 1 Hari 6:23 ngadtos 29 kini ato sang i-review gamay ning kini mga tudling sa Biblia nga nagpakita nga diha sa templo sa Dios o balay alampuanan nga diha ta magsimba sa Dios, dili na buot ipasabot nga wala gyud mga butang diha sa sulod o diha sa simbahan, no? Ang ato lang hinumduman nga kung doon na manggali mga butang nga makita diha sa tubangan, nga kini nagsilbi lang simbolo sa presensya sa Dios. Oo, simbolo sa presensya sa Dios. No, kay unsa man no kung atong unahon kining mga kiruben diha sa sulod sa templo sa Dios, no, nga atong gibasa sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 ug 10. Kung ato ning sabton nganong naa may larawan sa anghel diha sulod sa templo o kiruben. Simple kung nahinumdum mo atong
gihisgutan sa durag dugay-dugay naman to kay ato manggong giputol, no? Ato bang putol kini nga timaha kay atong gipasulod tong laing topic nga hinalali tungod kay doon na po'y nag-request, no? Doon na po'y gahangyo na to katong mahitungod sa igpapahulay. Muna karon sa pagpadayon nato niini ato sang baliklan taon, no? Alang-alang pud sa mga igsuon natong tigpaminaw nga wala nagkapaminaw miagi ba, no? Nga karon lang nagkapaminaw, dili unya sila kaapas, dili unya sila kasabot sa atong paghisgutan dire kung dili ta mohatag og background o baliklantaw sa unsa nay nahisgutan nato miagi. Katubang usas sa katuyuan nganong dunay mga ribulto o mga sagradong larawan ang katawhan sa Dios, no? Kung ang tumong sa pagbaton niini nga kinigihimo lang simbolo sa presensya sa Dios. Di man niya? Simbolo sa presensya sa Dios. Pananglit sa 2 Kronikas Kapitulo 4 versikulo 19, no? So maayong balita Biblia nga bersyon, no? Ako ning basahon. 2 Kronikas 4:19. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamisa nga butanganan, sumangapan nga simbolo sa presensya sa Dios. Mabasa gyud letra por letra, no, diri sa maayong balita Biblia, no, nga hubad o version. Nga kadtong mga butang diya sulod sa templo, no, ni Solomon ni adto, no, templo sa Dios. Kadtong mga butang, no, sama sa atong gibasa kaganina, kung ato na lang ning i-connect pod atong kaganina, no, idugtong sa 2 Kronikas 3:7 ug 10 nga dunay larawan sa keruben, kanang mga butang nga diha susulod gituyo na kay kana nagasimbolo sa presensya sa Dios. Pero atong iklaro gyud ninyo mga tinahod nga tigpaminaw, ha? Lahi nang moingon ta nga simbolo sa presensya sa Dios ug kanang moingon ta nga ang Dios gyud na mao mismo, no? O lahi na. Buot na ako ipasapot kay dirigos Biblia ang gitumbok gyud sa Dios nga mga tao nga wala kahimot tungod kay dili mao usupak sa pagbulutan sa Dios ang ilang gihimo kung magsimba sila, no? Ang gidili ra gyud sa Dios kadto ra yung gihisgutan niya sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 nga nag-ingon siya nga ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako, no? No timani, no? Exodo Kapitulo 20 versikulo 3. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then sa bersikulo 4 gahisgot din siya mga ribulto, no? O mga larawan sa mga Diyos. Then gidili ang pagyukbo. Bot ipasabot, ang gidili niya sa larawan, kung ang larawan himuo na tong Dios o yukbuan na to ingon nga Dios. Pero kung ang atong tumong sa pagbaton og mga larawan usan niini kining gihisgutan nato ron simbolo sa presensya sa Dios, dili na dautan o wala na idili sa Biblia. Mao na nga ato gyung klaruhon diri sa atong tulumanon. Kung ang tinuhuang Katoliko nakalapas aning sugoa sa Dios, balaod sa Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, no, kanang pagbaton og mga idolos, mga idols. Kung ang Katoliko gasupak paan ng sugua, well, mangutana ta nila, no? Mangutana ta ninyo mga dili Katolikong naminaw karon. Unsa mang libro ha sa Katoliko o asa mang bahina dias katikisem nga ang Katoliko nagtudlo nga kanang mga ribulto isipon nga Dios o yukbuan ingon nga Dios kay mao ra man gyud gidili sa Dios diya sa larawan kung ilhon ni nga Dios. Nga kung dili lang ilhon nga Dios, buot ipasabot kon ang tumong lahi lang, no? Kadto lang samaan ni karon simbolo sa presensya sa Dios. Wala na idili sa Dios. Baliko na sab nato tong atong example nga naghisgota og kana bang kanagaling kwarta. Ang kwarta dili man dautan kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Dios na ang kwarta,
mao na nay dautan. No, kung ipaka-Diyos na ang kwarta, mao na nay dautan. So buti pa sabot na aradain ni sa paggamit. Naaradain ni tumong. Kung dili mao o sayop ang tumong, gidili nas Ginoo. Pero kung sakto lang ang tumong, wala na idili sa Ginoo. Kay kung sabto na to nga gidili gyud ang ribulto, well, nganong daghan man po mga sitas diri sa Biblia na nagpamatuod nga naagi mga ribulto gani, no? Arang-arang na gyud ni karon, no? Sa atong panahon karon kay dili na kayo ta maglisod sa pagpasabot aning pagtulun-an nato sa Katoliko mahitungod sa larawan, although naapay objection nga kinahanglan nato i-explain pag-ayo o tagaan yung katin-awan kay dili pa man gyud pod ang tibuok nga pagtulun-an mahitungod sa larawan na sabtan gyud sa dili mga Katoliko. Pero nalipay ta kay doon na kausaban sa ilang kinibang pagtulun-an mahitungod sa larawan. Kay niadto dili gyud ko kalimot, basta mga ribulto sa Katoliko supak ginadayon sila. O nganong naay mga ribulto. Pero karon medyo doon na kalainan kay gani diha sa mga libros mga dili Katoliko sama sa anang mga saksi ni Jehova, Seventh-day Adventist na may mga larawan na ilang mga libro. Dayon kung moadto po ka sa Iglesia ni Cristo, naapod sila kana ilang pasugo magazine na po yung mga larawan, no? Then gani daapod sila yung monumento ni Igsoon o Brother Felix Manalo na sa central office nila. Dako kay nilang monumento. Gani kung mangutana ta, ang kuyawa da ni Felix Manalo, no, naagi sila monumento. Moingon sila nga wala man na mo na simbaha si Felix Manalo, ingon nga Dios. Well, okay. So dili di ay dautan ang paghimo, basta dili lang ilhon o simbahon ingon nga Dios. Po na nga kitang mga Katoliko mo po na atong ihatag nga katin-awan nila nga kung naa po may mga larawan sa mga santos, wala man po namo na simbaha ingon nga Dios, kay wala man na itudlo sa mga pare o wala may librong Katoliko na nudlo nga kanang larawan sa mga santos sama sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio, wala man na itudlo nga Dios. Mao na nga kanang among gihimo nga pagyukbo nagsimbolo lang na sa presensya sa Dios, kay kana kung mga tawhana god nga atong gihimuang larawan, mga tao man ang maayog panig-ingnan niya. So kung atong sabton kining nias Biblia, no, kung ano nga ang Dios ga pahimo og larawan, by the way akong dugangan tong tekstos akong gihatag ninyo kaganina katubang sa Exodo 25 tudling 17 ngatus 22. Exodo 25 tudling 17 ngatus 22 nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa Kiruben. Unya iyaning himuon didto gyud sa kuan, sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant, na kung atong ihulagway na ay kahon diha, no, sudlanan sa kasabutan, din si ibabaw mura siya og purmang halaran, dayon sa masig kakilid na ay duha ka larawan sa Kiruben. Mao na ang atong mabasa din sa Exodo 25:17 ngadto 22. Wa may lain gong maapas nato niini nga nganong gipabuhatan sa Dios og larawan sa Kiruben kadtong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Kay kadto nagsilbi kadtong simbolo sa presensya sa Dios. Kay nga naman, kay kung atong basahon ang bersikulo 22, no, diya sa Exodo 25 bersikulo 22, no, by the way atong sugdon lang pagbasa sa 17. Moises paghimog takob nga lunsayng bulawan 110 ka sentimetros ang gitas uniini og 66 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig katumoy sa tukob sa kahon paghimog duha ka kiruben, no, kay kining hubad nga akong gibasa kuan ni siya maayong balita Biblia. Muna nga binag-o na nga paghubad, no, muna sudlanan, no. Pero sa katong daan yun, katong literal translation sama sa King James Version, ang hubad aning kahon arka. Kay mo man yung katong Old Ark of the Covenant, no, nga gisugo si Moses nga sa ibabaw niya itong arka
sa masig ka kilid buhatan og duha ka larawan si Kiruben. O din akong tiwason. Usa sa isig katumoy ni ini himua kini nga unay gayud sa takob. Kinahanglan nga ang mga larawan sa Kiruben magbukhad sa ilang mga pako aron hipandungan sa ilang pako ang takob. Mag-atubang silang magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato nga tigpahinumdom nga ihatag ko kanimo og taboni ang sudlanan. Makikita ako ninyo o timan ining mga pulonga kining diri sa tumoy nga bahin sa bersikulo 22. Niingon ang Ginoo, makikita ako kaninyo didto, no? Sa tunga-tunga sa duha ka larawan sa Kiruben nga anaa ibabaw sa sudlanan o arka sa kasabutan, no? So mao na nga ang larawan sa Kiruben ibabaw sa sudlanan nagsimbolo sa presensya sa Dios tungod kay didto man makikita ko no matud pa sa Ginoo dito kuno siya makikita, dito siya makikistorya o sa mga Israelitas. So ang duha ka larawan sa Kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios. Nga naman kay ang Kiruben God naghulagway kana sa anghel, yung sa man ng anghel, mensahero sa Dios. Sa ato pa kun ang usa ka butang naglarawan sa mensahero sa Dios, so messenger of God, sa ato pa kana nagsimbolo na sa presensya sa Dios. Unya kanang mga santos, kanang mga balaang tao na to, pwede man po na ito natawgon sila og anghel nga ambot ipasabot messenger, dili sa kahimtang ha kay kung maghisgot gud tag anghel duha man ambot ipasabot. Anghel nga nagpasabot nga espiritu o kanang anghel nga nagpasabot lang nga messenger. So mahimo nga ang mga apostol pwede po nato tawag og anghel in the sense nga messenger of God sila, di ba? So kini diay mga messenger of God, no? Kining ilang mga ribulto sabto nato kini nga nagsimbolo sa presensya sa Dios kay gani mao man na gisugo niya si Moises sa paghimo og larawan sa Kiruben, no? Nasa Exodo 25:17 ngadto 22 og gibutang ni ibabaw ni adtong sudlanan sa kasabutan kun arkas kasabutan katong old ark of the covenant mga igsoon. So mao na nga kung balikan nato tong 2 Kronikas 4:19, kaning mga butang nga lagi basta simbolo sa presensya sa Dios, wala na idili sa Ginoo. O gani nahinumdom ko kadtong sa Números kapitulo 21 bersikulo 4 hangtod sa 9, no? Números 21 4 hangtod sa 9. Ako unta ning basahon pero medyo mataas man. Ako na lang idiretso kamo lay basa diha sa inyong balay, no? Ukbalan ninyo inyong Biblia. Ang Números 21 4 hangtod sa 9, no? Nga si Moises gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa usa ka bitin. Larawan sa bitin, no? Kini gani, no? Dili na ni Kiruben, no? Bitin na gyud, ito pa mananap. Mananap ba'y tawag na to, ana, no? Gisugo na si Moises sa paghimog larawan sa bitin. Hinoon, ang istorya ani, kadto katong mga Israelitas ba, nga nasuko ang Ginoo o ang Dios nila tungod kay taliwala sa mga milagro nga gipakita sa Dios nila, magsige ra mangyapog bagulbol. Nagpakita ra mangyapon sa ilang kakulang sa ilang pagtuo sa Dios. Unang nasuko ang Dios, mao na nga gipadal-an silag mga bitin, gipamaak, dayon nangamatay. O kung dili sila o kung dili muundang og pamaak tong mga bitin, mahurot silag kamatay. Mao na nga mo ni ilang gisulti atong basahon lang ning portion siguro sa bersikulo 7. Og ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, Moises, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Tinhi gani, no? Kining bahin sa kasulatan,
muni usapod sa gigamit na to nga ehemplo o example nga dili day dautan ng muhangyo ta o kana bang balaang tao o tao sa Dios sa iyang intersesyon. Para saan nang moingon ta nga San Vicente iampo mo kami, Santa Maria iampo mo kami, no? O ana ba kanang mangayo tag intercessory power ba sa tao nga giila nato nga kana bang dunay kadugtungan sa Dios kay kini si Moises doon naman ni maayong nga relasyon sa Dios kay gihimo ni siyang kana bang leader, no? Sa mga Israelitas ni adto nya kini masinulundon man ni buutan man ni kayo si Moises. Mo na nga matud pas mga tao nga napaakag bitin kay gisilutan lagi sila sa Dios, ang ilang gihangyo si Moises. Pero gihimo nilang baker, gihimo nilang tigpataliwala si Moises. Ingon siya, siguro maulaw po sila mo diretso sa Ginoo kinakasala gud sila. So si Moises mo ilang gihangyo, Moises pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Unya kung kini si Moises ang iyang huna-huna sama pa sa mga kining mga dili katoliko ron nga ini mga pastor o mga ministro nga supak anang intercession of saints, siguro si Moises mo ingon nga ayaw ko ninyong paampua alang ninyo, kamoy nakasala o niya, ako mo inyong hasul-hasulon, no? Kamo mo'y nakasala o niya, ako mo inyong paampuon alang ninyo. Well, inyo man ang sala, kamoy manubag, ana. Pero dili na mo'y reaksyon ni Moises. Ang reaksyon ni Moises din kuan yun, haom Diyos pagtulon ang Katoliko. Ano man? Kay nituo man si Moises sa ilang paghangyo. Kay kung dili pa huna og Katoliko si Moises, moingon siya, dili ko mo ampo alang ninyo kay supak na. Dili ko makapataliwala ninyo. Dili na. Giingon diri, pag-ampo Moises sa Ginoo nga iyang wagtangon ang bitin. Ang reaksyon ni Moises, tingon siya, busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Na? Sa to pa, iyang gidungog ang hangyo sa mga Israelitas, no? Nga nagpatabang sila ni Moises nga iampo sila, no? Ni intercessory power ni Moises. Unya unsa may kuan, unsa man po'y reaksyon sa Ginoo pag-ingon diri nga busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Sa to pa, mipataliwala si Moises sa katawhang Israel. Unya adto na pud taon sa reaksyon sa Ginoo kung basig miingon ang Ginoo nga, "Hoy Moises, nganong nagpataliwala man ka diha nga ila man ang sala, sila may manubag nako." Mao ba na reaksyon sa Dios? Parang makaingon ta nga husto ning dili mga Katoliko nga sayop ng intercession of saints nga pagtulunan sa Katoliko. Dili, no? Ang tubag diri sa Ginoo, ang reaksyon sa Ginoo, iyang gidungog ang pagpataliwala ni Moises. Ingon diri o giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga. Larawan sa bitin nga tumbaga. Ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og larawan sa bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. So, dinhi klaro kaayo nga gidungog ang pagpataliwala ni Moises, no? Si Moises nag-ampo dili sa iyang kaugalingon. Kay kadtong iyang pag-ampo dili man to para sa iyang kaugalingon kundi para man sa mga taong nagpatabang niya katong mga Israelitas. Nga nag-ingon Moises, kung ato ning iparaphrase para masabtan jud og ayo, kay mahadlok siguro maulaw sila mo diretso og ampo sa Dios bisan sila mo'y nakasala, no? Kay mauwaw sila, kay nakasala man sila. Mo na nga si Moises may ilang gihangyo, Moises pag-ampo sa Ginoo. Sama ba nang moingon lang kita mga Katoliko, Santa Maria iampo mo kami, San Vicente iampo mo kami. Nana dili din na dautan, no? Doon na din kasamahan diri sa Biblia.
Although basig moingon mo buhi pa mo na si Moises kanang inyong mga kuha naman patay naman unya moabot ra ta ana. Lahi po na. Ang ato lang gi-establish ron diri nga dili di daotan ang intercessory power sa mga tao sa Dios, no? Kanang mga tao ba nga kanang moingon ta nga kung ang mga santos o kung nangamatay na sila dinhi, kung tuwa na sila sa ilang mga kalagtuwa na sa langit, makatabang pa ba gihapon lahi na no? At moabot ra pud ta diha, no? Paghulat lang mo, no, ato sa ning anam-anamon kay maglibog ko diri mo paingon ako diha diretso, then di pa na ko ni ma-explain na malibog ko niya mo. Basta ato lang gi-establish dinhi nga mipataliwala si Moises. Dayon wala gyud siya ingnas Ginoo nga oy, sayop na imong gibuhat, no? Dili ka pwede makapataliwala Moises. Kinahanglan sila gyud diri mo diretso nako, no? Og ampo kay sila goy nakasala. Nganong ikaw may maglaban-laban? O wala moingon ng Dios. O galing lang ang pagdungog sa Dios sa pagpataliwala ni Moises, iya lang gi-revise, no? Kay ang hangyo ni Moises igo raman nga nag-ingon diri nga pag-ampo sa Ginoo Moises, mingon man mga Israelitas nga iyang wagtangon ang mga bitin. So mao ni ang hangyo sa mga tao. Pag-ampo ni Moises alang sa mga tao, wala nun giingon din no? Pero atong masabtan nga og unsay gihangyo sa mga Israelitas, mo po ni iyang giampo sa Ginoo. Pero ang pagdungog sa Ginoo sa hangyo sa mga tao pinaagi ni Moises nga wag tangon tong bitin, giribais lang sa Ginoo, iya lang giribais, no? Wala niya wag tanga ang bitin. Ang iya mas grabe, no? Aron po mapakita pod ba nga siya makahimo gyud, gamhanan gyud siya, no? Wala siya maingon pwede man niya nga wag tangon gyud ang mga bitin. Pero ang pamaagi sa Dios sa pagdungog niya sa pagpataliwala ni Moises, ingon siya diri nga paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og larawan sa bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin nga mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. So wala wag tanga ang bitin, pero unsa man mga igsoon, naghimong mura og tambal tong larawan sa bitin. Ngano man? Sayo nang ka mututok kas larawan sa bitin, no? Wali magsilbi tong sa to kalala sa bitin nga nakapaak. Kay di man ka maunsa. So mao na nga dinhi, no? Tulo o duha ka dagkong butang atong makuha diri nga pagtulunan. Una nga si Moises mipataliwala sa mga tao. Dayon gidungog ang iyang pagpataliwala. Kunya ang Dios giunsa niya pagdungog, ang pagpataliwala ni Moises, gipahimo niya si Moises og larawan, no? Nga gani ang larawan nagsilbing murag latayanan sa gahom sa Dios. Nga sa ato pa di ay naaday panahon nga ang Dios magmilagro ginamit ang sa kabutang. Dili day tinuod ng giingon sa uban, labi na sa mga igsuon natong mga dili Katoliko, maingon sila nga kanang inyong mga milagro-milagro pinaagis larawan. Gama-gama ra man na ninyo. Pinaggano man na, wala man na makita nga example sa Biblia. No, dili na tinuod, no, mga igsuon. Kinaaday panahon nga ang Dios magmilagro mugamit yung larawan o ribulto. Pero bantayan lang nato nga ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa milagro nga ginamit ang larawan, dili bot ipasabot nga ang larawan na ay gahom, ha? Dili na mao. Kay basig moingon mo nga pananglit dunay mga milagro pinaagig larawan, moingon mo nga tanawa ni mga Katoliko nanudlo nga kanang larawan kuno sa mga santos na ay gahom, dili na mao. Dili na mao. Waagi pagtulunan ang Katoliko nga kung doon na may mga milagro pinaagig larawan nga ang gahom gikan sa larawan, dili na mao. Ang gahom gikan sa Dios. Gigamit lang ng butang, gigamit lang ng larawan. Paras pa sa mga apostol. Kung ang mga apostol ni adto nagmilagro,
dili na tungod sa ilang kaugalingong gahom. Gahom kadto sa Dios, gigamit lang niyang kasangkapan ang mga apostol, no? So pagmilagro, dili kay ang mga apostol na ay gahom, dinana, no? Umo na'y pagtulunan pong Katoliko. Kung doon na may mga milagro, pinaagig larawan o pinaagi pa sa kanadyo mga santos nga buhi pa sila diri syuta, dili na tungod kay naa sila'y gahom silang kaugalingon, kundi tungod ka na sa gahom sa Dios. Okay, mao man ning nahitabuan ni ron. Kining larawan sa bitin nga tumbaga, no? Una, klaro kayo nga ang Dios gasugo ni Moises sa paghimog larawan sa bitin. Mo ni akong gingon ninyo nga ang Dios nagpahimog larawan. Larawan sa bitin, mo ni una diayng pagtulunan nga makuha nato dire. Then ikaduha, mahimo diay nga ang usa ka balaang tawo sama ni Moises mo pataliwala, no? Then ikato, ang Dios pwede diay magmilagro ginamit ang larawan, no? Muni tulo ka pagtulunan nga makuha nato diri sa Números 21:4-9. Ayaw kalimtin ninyo ha. Una, ang Dios nagpahimog larawan. Ang iyang gisugo si Moises. Unsang larawan na? Larawan bagyos bitin. Na kung atong litrahon, literal o sinayopon pagsabot tong Exodo 20:4 nga nagdili ang Dios, ayaw ka mo paghimog larawan sa bisan unsang dagway, no? Bisang unsang dagway din, ayaw ka mo pagyukbo na ini. Kung ang atong pagsabot, sumada gyud tanang larawan, dili himuon, dili po yukbuan, nya unsa man ni murag nagka-contradict ni diri sa Números 21, no? Kung dili ba sakto ang atong pagsabot, kay contradiction man gyud. Nag-ingon ang Ginoo dili maghimog larawan bisan unsa unya ngano man lagi iya man laging gisugo si Moises paghimog larawan sa bitin. So, mobalik ta sa yon ra kayo na explanation ana, wala na siya mag-contradict. Kaya nahinumdum po ko kung kato akong higalang Muslim mo po ni na sulti niya na kaw naingon siya nga mo na dili mi mutuoan ang inyong Bible Veritas tungod kay nagka-kontra-kontra na. Exodo 20:4 gadili siya larawan bisan unsa dili pwede maghimo. Pero naampoy teksto nga ang Dios ra pud mo'y gapahimog larawan. Di walay klaro ng Dios ninyo din ha. Di ako siyang giingnan. Teka, nakaingon ka na igsuon o brother tungod ka mong guni mo masabti na, no? Kanang Exodo 20:4 ug 5 kinahanglan hapina nato nag bersikulo 3, no? Kay ang Katoliko kung manudlo ana kana yung tulo ka bersikulo importante. Sumadaho ng tulo ka bersikulo gikan sa bersikulo 3, 4 ug 5. Ayaw basahan lang kanang 4 ug 5 kay kung 4 ug 5 lang ang imong pagsabot ana maparehas na po din sa mga kanang mga dili Katoliko nga maingon sila nga gidili gud ang larawan di ka mo yugbo. Nga naaman po yung mga tudling sa Biblia nga nagpahimo ang Dios sa larawan. So para masabtan nato na nga dili na siya contradiction, kanang bersikulo 3 apila gyud na pagsumada. Unsa may giingon sa bersikulo 3? Ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4 ug 5 mao na din to, dili ka mo kaghimo og ribulto, dili ka mo yukbo. Buti pasabot kun ang intensyon sa tao, kun ikaw karon nga magbaton og ribulto, huna-hunaon nimo nga Dios na, no? Magbaton kag laing Dios, pinaagi ribulto, then imong yukbuan ingon nga Dios, mao nay gidili sa Ginoo. So bisan unsang larawana, bisan sa dagway sa lalaki, dagway sa babae, kung ato nang himuon nga ang atong tumong himuong Dios, mao nay gidili, mao nay idolatry. Pero ang paghimog ribulto sa sakto nga tumong wala na idilis Ginoo, no? O wala na idilis Ginoo nang maghimo tag ribulto sa sakto nga tumong, no? Mura man kog matintal og balik atong tema nato nga taas-taas ra ba to katong unsa kay mga katuyuan sa paghimog ribulto, pero ako na lang ning lakbitan gamay, no? Kay aron maklaro ba gyud ninyo mga igsuon ba nga ang Katoliko wala gyud pagtulunan nga kung maghimog larawan himuong Dios. Wala gyud, mao na nga kanang mga igsuon nato nga moakusar sa Katoliko nga nagbaton og mga dibulto nga mga Dios.
ayaw gyud taon magtuo ana kay that is a misleading nga pagpakatap og mga impormasyon nga ingon ni ana kay wala man gyud pagtulon anang Katoliko nga kanang mga rebulto himuong Dios gani no kung pangutan-on nato ang Dios unsa man ang Dios sa Katoliko. Ang Dios sa Katoliko usa ra gyud nga gitawag nag Trinidad kay naa man sa tulo ka persona. Kunya diha sa tulo ka persona wala gyud na i-apil ng mga rebultos mga santos. Okay, ang Dios sa Katoliko ilitok manggali na sa pagpanguros Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Wala na gi-apil ng rebulto ni Santa Maria, rebulto ni San Vicente, wala tao na, no? Kung doon na may mga pagyukbo ang mga Katoliko at ubangan ana, so kung nakahinumdum mo atong akong tema mahitungod sa yukbo, gani ako ning sumpayan og napatay panahon karon. Nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos kay naay pagtahod lang, no? Mga igsuon. Dayon ang dako pong pagtulunan nga makuha nato niini kung ato po ni siyang kanibang idugtong o i-connect no ngadto sa unsang bersikuloha ga ito mga igsoon katong sa 2 Hari 18:4 ba no kay kining larawan gud sa bitin nga tumbaga timan-an nato nga ang Dios mao ay gapahimo ani. Kining larawan sa bitin, ang Diyos mo ay gapahimo ani, timan ininyo. Pero sa dihang gisinayop na paggamit sa mga tao, ang ilang tratamento sa larawan sa bitin, dili na mao. Ilan ang gipaka-Diyos, nasuko na pod ang Diyos. Gipaguba ra pod. O gipang puto-puto, no? Gipang dugmok. Kay basta gali usa ka rebulto nga Diyos, ang instruction sa Ginoo gub-o na, no? Kay dili man na mao. Na bagoy rebulto nga mahimong Dios. Dili na mao no kay ang usa ka rebulto binuhat ang nagkamot no kung imo nang ilhon nga Dios dili na dautan na. Kay ang Dios dili na binuhat og kamot tuago nay sinugdanan ni katapusan nganong ilhon man nimo nang rebulto ingon nga Dios. Ang instruction sa Ginoo nga iyang gipahimo si Moises sa bitin larawan sa bitin nga tumbaga isip lang to simbolo, no? Nga kung magmilagro man ang Diyos, wala lang to siya nahimog latayanan. Kay liman ka, mututok lang sa larawan sa bitin, bisag na paakan, dili mamatay. So, mao to, nagsimbolo lang to sa presence of God, no? Pero, siguro, ang mga tao, kung atong sabto, naingon sila, grabe, no? Milagro man. Kuyawag ay itong larawan sa bitin, no? Nagihimo ni Mrs. Bisag na paakan ta, imbis mamatay, di man unta mamatay og mututok ta. So, ang ilang hunahuna siguro gadako mo nang ang ilang tratamento gihimo na nila nga murag Dios gyud. Kay nagmilagro man mo nang nasuko ang Ginoo, iya ra pong gipaguba na nas 2 Hari 18:4 basahan ra na ninyo mga igsoon, di na lang kung basahon pa rin ako na mutaas na gyud ayo. Sa 2 Hari, Kapitulo 18, versikulo 4, mao ni pureba nato diri sa Biblia, nga ang dautan sa larawan, ang nakapasayop sa pagbaton og larawan kung ipaka-Dios. Nakaron kung ang Katoliko pasanginlan nato anang klasiha sa sala, pangutan-on nato ang pagtulon ang Katoliko. Naabay pagtulon ang Katoliko nga kanang mga rebulto himuong Dios? Wala Gani niya, kay klaro man po na diri sa Biblia. Unsa kaayo mga ehemplo sa mga rebulto sa mga Diyos. Unsa mga ehemplo? Ade no, larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Mao na mga example sa mga Diyos. No mga Diyos. Pero wala gyud kay mabasa diri sa Biblia nga kanang larawan sa mga santos Diyos na, no? So karon mura manig mulutaw ba hinoon ba nga kanabang pataka na sila pag-akusar sa Katoliko kay mayon sila nga kinahanglan basahon gus Biblia litra por litra ang atong itudlo. Nya nanudlo man sila nga kanang atong mga larawan sa mga santos Diyos mo nang mangutana ta nila. Brad, sis, asa mabasa sa Biblia larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente o uban pang mga santos namos Katoliko kanang ilang mga larawan Diyos na. Kung pangutan-on nato sila di mas sila kabasa kay ang mabasa diri sa Biblia kato namang Baal, Mercure, Diana, Astaroth kay mo man to ang mga Diyos.
Kaya kung maingong ka nga tanang ribulto Diyos ana di maigo sila apil kay ang Iglesia ni Cristo gali naama sila monumento po ni Felix Manalo na adya sa ilang kuan, sa ilang central office gani makapangutana man ko. Si Felix Manalo gihimuan nilag monumento. Niya kanang mga santos sabi na kitang mga Katoliko batay dato kay tag mga santos kay tanaw na to sa history mag 2,000 katuig na guni atong tinuhuan. Pagkadaghan ng kaing nangahimong martir ani. Pero ang mga Iglesia ni Cristo di gyud taon sila kahibalo mo pasidungog atong mga santos na to. Hinoon kay di manggod pud sakop nila. Ang ila ra yung gipasidunggan unang gipahimuan nila og monumento si Felix Manalo. Kanya, ang atong mga santos siguro mas buutan pa siguro si Felix Manalo. Sa atong mga santos Katoliko sama ni Mother Teresa, si Santa Maria Galehinon, wa po sila kakita siguro po. Unang mahadlok po sila mahimog larawan ni Santa Maria. Unang-una kay wala manggod po sila. 1914 raman na nagsugod, so di ko sila ka-picture sa dagway ni Santa Maria. Muna si Felix Manalo ra ilang mahimo agribulto. Pero ang Katoliko, dili nila ma-question kay tinuhuan guni nga nasumpay sa mga apostoles. So pinaagi sa tradisyon, makita niya kung sa dagway ni Santa Maria. Mo nang makahimo yung agribulto, kani makaingon ko. Katoliko, ang gihimo agribulto si Kristo, si Santa Maria. Nya, ang mga Iglesia ni Cristo, ang gihimo agribulto si Felix Manalo. Makaingon ko asa man day mas dungganan, mas kuyaw pa si Felix Manalo, no? Gani kung atong sabton. No, inoon dili na sila musugot ana, no? Pero sukuhi sa ilang pagtulunan ba, no? Wala sila magtudlo ni Felix Manalo nga mo'y pinakalabaw nila kay ang Diyos may pinakalabaw, pero ang ilang expression sa ilang paghimo og monumento nga murag labaw na si Felix Manalo, di ba? Kay ang mga santos wa mas gahimo og ribulto. Pero ang si Felix Manalo gihimuan man gyud nila, no? So mao na mga igsuon nga ang example nga katong akong giingon ninyo ba nga dili daw ta ng paghimog ribulto basta sakto ang tumong. Sakto ang gamit, no? Pareha sa kwarta, dili daw ta ng kwarta kung sakto ang atong paggamit sa kwarta. Pero kung ipaka-Diyos ang kwarta, gidili na sa Diyos. Iyon ana po sa mga ribulto, no? Mga igsuon. Gidili ang ribulto bisan unsa basta ipaka-Diyos. Pero kung sakto ang pagkagamit, dili na, wala na idili sa Diyos. Ako lang i-plus ninyo, no? Gamay na lang ang nahibilin sa atong oras. Ang mga katuyuan sa paghimo og ribulto, kato kung giingon ninyo, gibasa nako sa 2 Crónicas 4:19, no? Usbon ako ang sitas. 2 Crónicas 4:19, kato mga butangan na sulod sa templo sa mas larawan sa Keruben o anghel, nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Dayon sa Salmo 74:1-9, nindot kayo, no, kung naamoy hubad nga maayong balita Biblia, bisan pa sa laing hubad kay maura man na og sabton nga diha sa templo sa Dios naagyoy mga balaang simbolo o mga balaang simbolo nga matud pagidugmo kuno sa mga kaaway nila. So, mga igsuon mo ni konkreto ka example po nato Salmo 74:1-9 nga dunay mga balaang simbolo. Then usa pa sa atong mahinumduman nga nganong maghimo ta og mga ribulto kay kini nagsilbi po ni siyang dayan-dayan, no? Nga bang adornment, ilhanan pod nga kanang atong balay kita mahigugmaon tas pagkabalaan kay naa tay mga ribultos mga balaang tao, di ba? Muna pagpakita na nga kita mga Kristiyanos kay gipalabi na to kanang mga ribulto isip decoration kanang mga tao nga maayog panig-ingnan, no? Mo na nagsilbi na siyang dayan-dayan nga espirituhanon. Dayon sa katong ako pang giingon ninyo nga ang kana pong larawan sa mga santos nagsilbi po na usas katuyuan ana para nga inigkakita na to sa ilang mga ribulto makahinumdum dayon ta sa ilang mga maayong panig-ingnan, no? Wala na kay
gihimo na parang himuong Dios, dili na mao, no, misnomer na. Na kamo kung mutuo mo anang mga dili Katoliko nga ayaw mo anang mga larawan sa mga santos kay gipaka Dios na, kamo lang tuo mo anang wala itudlo sa Katoliko. Mao na dayon usapas katuyuan nganong maghimo tag ribulto sa mga santos para mapasidunggan sila. Ang example na to ang kanabang monumento ni Rizal. Usa sa hinungdan nganong himuan na tog monumento si Rizal para mapasidunggan siya kay bayani siya sa atong gamayng nasod nga Pilipinas. So karon ang pangutana diha, ang paitan kini Iglesia ni Cristo nganong wala man sila ribulto o monumento ni Jesus Christ. Siguro ang ilang tubago ang sila kita mo nang di sila kahimo. Si Felix Manalo ilang gihimuan gipasidunggan kay nakita man. Gani makaingon ko usara di ay ilang kuan kining giilang balaan kay si Felix Manalo ra ilang gihimuan. Then sa kadugay na 100 years na ng Iglesia ni Cristo, no, nagsintennial sila long July 27, si Felix Manalo ra man yun ay monumento. So kung atong sabto ni sa inato lang murag joke ba, ay si Felix Manalo ra day na murag na santos, no? Kay mora may nahimuan nila ribulto pug itande sa Katoliko pagkadaghan ng gayong mga nang santos Katoliko, daghan kitag mga larawan, di ba? Kan kitag monumento kay ato yung pasidunggan ng mga maayog padag-ingnan, di ba? Pero ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, si Felix Manalo ra gyud taon, ilang gihimong gipasidunggan, no? Ang ato pong logic ani mga igsoon, kung atong gipasidunggan si Rizal nga bayani lang siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, no? Ang iyang kabayani diri sa gamayng nasod sa Pilipinas. Na karon unsa pa kaha ang kabayani sa mga santos? Kini mga tao nga ang ilang kabayani dili lang diri sa gamayng nasod sa Pilipinas kundi ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan yun, universal o Catholic, no? Pagkatibuok kalibutan. Mas pasidunggan na to sila kay ang ilang kabayani, Diyos nun ang ilang kabayani, pang tibuok kalibutan gud. So kung gipasidunggan na to si Rizal pinagis paghimo og monumento niya, mas pasidunggan na to ni mga santos. Ngano kay ang ilang pagkasantos tungod sa pagsunod jud sa kabubuton sa Dios, di ba? Muna nga kitang mga Katoliko na atay mga daghang kay mga ribulto, mga monumentos, mga santos. Pero ilang po ng usbon, ayaw mo tuo na kay gipaka Dios na kamo lang tuo mo na. Mga igsoon, sa nakadumdum mo atong teksto gani sa kuan, nga akong gibasa nga wala pa nako kaayo matuki og ayo nga although na ako na ning nabasa. Mao ni ang intro nato sa kinibang atong pagpadayon nga issue sa sunod Domingo pohon kay apiki naman natong oras. Ako lang ni siyang sublion og basa pero mao ni silbing atong intro sa padayon natong hisgutan nga mga pagtulon-an gikan sa Biblia ngano nga ang Katoliko labi na naagi mga piyesta alang sa mga santos unsay biblical reason unsay biblikanhon nga hinungdan ngano nga ang Katoliko naagi mga ribultos mga santos gawas ato akong gipang hisgutan ninyo no unsa gyud wisdom ani labi na nga tuig-tuig atong piyestahan na sila, di ba? Sama ni San Antonio, San Vicente, San Pedro. Una atay piyesta alang sa mga santos. Nga hinoon, daghang mga piyesta na to nga uwahira gipanggama na to tungod po na sa gahom sa simbahan nga sa pagdili og pagtugot. Unya, ang detalye ganinyo atangi sa sunod Domingo pohon mga igsoon. Ang ato lang yawe o intro ani atong basahon diri sa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 1 ug 2 nga matud pa ni San Pablo
Busa panig-ingon kamo kanako sa mga ninig-ingon ako kang Kristo. Bodi pasabot ni San Pablo ani nga dili lang di ay kay si Kristo mo himuon natong example. Si Kristo mo may atog yung Ginoo, pero dili day daotan nga himuon natong example puning mga apostol sa to pa mga balaang tao. Muna unsa man kaayo mga pamaagi sa pagpakita nato nga gihimo natong example ning mga santos sama ni San Pablo. Na atangin ninyo sunod Domingo pohon. Mo na hinungdan nganong Katoliko na ay daghang mga santos, na ay mga monumento, na ay mga piyesta alang sa mga santos. Tungod kay usa na siya ka buhat sa paghimo na tong example sa mga santos. At ang inyong sunod Domingo pohon mga tinahod nga tigpaminaw ang detalye niya na. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, sang litwa naman tayo igong panahon, sa gihapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, sa Picas Lawak, Dani Luod, o Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.